Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, Dali nga ri, og patan-awon ko ikaw sa pangasaw-unon sa nating karnero. Unya gigaman ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Naggilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa kristal. Kini may dako og habog nga paril ug may 12 kaganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka panay sa Israel. Matag kilid sa syudad may 3 kaganghaan. 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Ang parel gitukod sa syudad, ibabaw sa 12 kasukaranang bato, nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. Ang anghel nga nakigsulti kanako may dalang sukdanan nga bulawan, aron isukod sa syudad, og sa mga ganghaan, og sa paril niini. Kwadrado ang syudad, parihas ang gitas-on og ang gilapdon niini. Unya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad. Ang gitas-on niini 2,400 ka kilometro, og ang gilapdon, ang gihabugon, og ang gitas-on niini parihas gayod. Gisukod usab niya ang paril, og kini 60 ka metros ang gihabugon, sumala sa sukdanan nga gigamit niya nga maoy kasagarang gamiton. Haspi ang paril ni ini og lunsayng bulawan ang tibuok syudad, og tin-aw kini sama sa kristal. Gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga bato ang mga sukaranan sa paril sa syudad. Ang una, haspi; ang ikaduha, sapero; ang ikatulo, agata; ang ikaupat, esmeralda;